Actually, ma'am, at first, wala jud ko nag-expect pa, ma'am. Kuan magod kay wala pa na test ang akong kuan jud ba capability kay wala pa man mi nag-pre-board sa ECT ato gud. Kanang ang ako lang jud ato ma'am no is kanang if I know nga makatuon kog maayo jud like for example for the first 2 weeks murag adto na siguro ko nag-expect siguro ma'am nga o ana mutap siguro ma'am because at the end of the day kanang kuan man sa dili ra man sa ni para sa ako para pod sa akong pamilya ug sa tanan nga suportahan ako. Kuan jud ma'am nalipay jud ko ato ma'am like kanang kuan mao lagi ma'am kanang as kung balik ko ma'am like kuan mo good ma'am like this achievement is kanang dili lang makaingin ko ma'am nga dili lang para sa ako award ma'am ba like para po sa akong pamilya nga nikugi na ko para sa CITU sa mga faculties nga ni suporta ako akong mga barkada nga ni suporta po na ako ma'am so mo to lipay jud ko dili lang para sa ako para po nila. So kisa gigihimo nimong inspirasyon na Sir Brian para sa imo karon nakabot usab no nga dakong matawag ato bitawg achievement sa imo na karon kaugalingon sir. Unang-una sir ang ako yung family sir kay gusto siguro makabawi nila kay kuan ever since pagkagamay hangtod karon suportado jud ko nila then kuan we're not super privileged but kuan sir makaingon ko nga I'm very privileged to have them all throughout my journey. Ako nagkuha ko Sir Brian no kanang gamay lang hulagway gamay ba pag eskwela na ko senior high pud kaniadto kanang kuan ko AIM ko ba electrical ni mo electronics man ni ako electrical. Nya ngingon gud tong amo ang instructor nga ay di ko na may mahadlok og kuryente kay kung gwapo ko no di ko na makurtihan bisa pag live ko na mo ikapon. Kung makurtihan ko ka dili ka gwapo. Kumakuan ka sa pero sakto ba imong gikuan gyud Sir Brian no nga matawag ba nga dili kay na mga bugat o dili kay na mga dagkog voltahe usab ang kini karong ma-encounter niyo sa electronics sa Sir Brian. Yes sir. Pero nisulay ka gones sa kuan ko tinod ba tong gingon ni Bumbugo ba nakurentihan ka Sir Brian wala feel ako wa ka na kurentihan. Wala sir. Wala po sir. Wala. Ako hika po kong live ngadto wala po ko na kurentihan. Wala. Doldo ra mo Sir Brian. Kirig ra. At ara lagi ko Sir Brian no kasi sa kay Sir Brian diri dapita no murag ka na maestro ni mga dili pwede ma-jokean. Okay. Ako sa. Go ahead. Sir Brian usa ni nimo na abot ang imong karombang achievement sa imong kinabuhi nga dili lang ingon ni pasar ka sa maong licensure exam nga imong gi-examan nag top 1 bagid ka unsa may mga pagsulay unsa may mga tentasyon nga imong nasugamakan na Sir Brian nagkadaiya nga tentasyon nga naida kong chance ang posibilidad kung nagpatunto ka or nisulod ka atong tentasyon na o nagpadala ka posible nga dili nimo makabot ang imong karong achievements. Actually sir kuan wala ra man hinuon so far sir kay pag-graduate ko sir ako promise ako sa kaugalingon sir ba mo focus jud ko ani because kuan like mas okay na siguro na ako sir nga mag-suffer pila ka months knowing nga ang kapalit is lifetime nga achievement na bitaw sir. So to go back sa question siguro sir like ang challenge gud para sa ako sir no like pagsugod is to establish a study habits kay importante mo sir nga maka-establish ka og study habits kay para mo na imong buhat kada adlaw nga kay bawo ka nga productive bitaw ka. So mo to i-challenge ako sir like akong i-figure out if unsa gyud dapat ako buhaton like magbasa og libro una or mag-practice daan. So mo to yung biggest challenge ako in terms of like preparation na sir. Anyway, Sir Brian, basi gusto nimo i-shout out imong mamang papa, imong pamilya dihang dapita nga kaniang nahimong yawi sa imong kalampusan karon. Okay ma'am, shout out ko sa akong family nilang Mama Nanette, nilang Papa Isboy, nilang Maria Allen, nilang Ate Rose, nilang Ate Alni, nilang Ip, nilang Ice, nilang Zil, nilang Paning. Shout out po ko sa mga faculty sa CITU, nilang Engineer Susanatan, among department chair sa katong akong nagtabang nako si Engineer Alan Pangan PCE sa akong mga friends pod Batiboards nilang kuan Kinoy nilang Sven nilang Benjiso nilang Jumong Suan o tanan nga suporta na ako shout out niya tanan.